uban mga kaigsunan nga pagkamaayo gid sa atong buhi nga Dios. Dili gid nato masusi sa atong kaugalingon mga kaigsunan nga dili kabiyaan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Kay ang Ginoo naa sa imong kaugalingon. Ang Ginoo mga kaigsunan naa sa atong kinabuhi. Hallelujah. Mauna mga kaigsunan usay mga bati ta sa pulong sa Ginoo. Hallelujah nga mapresensya ang tao lang makahilak ta sa atong kaugalingon. Makahiluktok ta mga kaigsunan nga pagkamaayo gid sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga iyang bugto nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Hallelujah. Pagkayay sa tao mga kaigsunan, pagkayay sa katalingban mga kaigsunan, hallelujah. Pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, hallelujah. Walay pinalabi ang Ginoo sa atong kinabuhi. Pagkahigugmaong gid ang Ginoo sa atong kinabuhi, hallelujah nga. Kitang tanan gihigugma gyud sa Ginoo aron ang tanang motoo, hallelujah, ang tanang mosalig kaniya may kinabuhing dayon, hallelujah. May kinabuhing mga kaigsunan, may kinabuhing dayon. May kinabuhing wala katapusan o eternal life sa atong kinabuhi. Hallelujah. Usa ta lang mga Kristiyan, mga Kristiyano, hallelujah, nakabati man kita kung unsa giandam sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Nga ang tanan di ay musalig, hallelujah, nga ang tanan mo to sa atong buhi nga Dios, nga ang iyang gihatag nga iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ, hallelujah, nga mutuo lang ta dili gid malaglag. Hallelujah. Dili gid malaglag mga kaigsunan kung mutuo lang ta sa atong buhi nga Dios. Kung isurrender lang gid nimo ang imong kaugalingon sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Mao ta og giingon mga kaigsunan nga mapakyes man ta sa atong kaugalingon. Apan hinumduman lang gyud nato nga ang ingon sa pulong sa Ginoo nga ang tanan na bugatan, hallelujah, umari kamong tanan nga nabugatan kay papahulayon ko kamo. Hallelujah. Mismo si Jesus Christ nagaingon mga kaigsunan nga pagkagihugmaon gud sa Ginoo sa atong kinabuhi. Wala ko kabalo mga kaigsunan, hallelujah, sa imong problema, hallelujah, sa imong kaugalingon ng oras sa karon kung naa man kay problema nga imong ginala, hallelujah, tingtag na karon sa kabuntagon. Hallelujah, palilon din lang yun nga, ang tanang mo salig mo to lang ta sa atong buhay.